Hello kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Maricar, 17 anyos, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa masakit kong nahiaguman sa akong ama-ama. Dugay na ning nahitabo. O gani, napriso na siya karon. Aron niyo sabtan, sugdon ko atong tuig 2014. Bata pa kay ko adto. Ingon ini ang mga panghitabo. Josh, Maricar, pag binuotan yung lola ninyo, ha? Di magpabadlong kay tiguang nabaya si lola ninyo. Mudayon gid ay kaog larga sa Cebu, ma. Na, kinahanglan kong managbaho aron maka-eskwela mong tarong. Tiri palang unta na ni mo ibili na ko ang mga bata. Okay naman unta ba? Anong iadto pa mga siya ilang apuhan, uy. Fidel, pasiti ni mo kayang atimano ng akong mga anak. Labi na ni Maricar nga babae o bata pa. Punya, ang pagpanlabas ilang mga uniform sa eskwelahan. Maikog ta ni mo, uy. Di ba yan ni mo mga anak? Di ta kay obligaan ni nila. Ya, magbingaw rin ko ani, dinhero sa bahay. Sige lagod. Mga anak, Ma. doaw-doawaon niya ninyo si daddy ninyo dinis bahay, ha? Uma, Ma. Sige na mo. Bye na mo ni Daddy Fidel ninyo. Kay ihatod na mo sa ilang lola ninyo aron makalarga na kong Cebu. amin mini mo. Amin, mi, ma. Dali Fidel. Dali Fidel. Amin sa di. Siya manawag. Mingaw ang cellphone nga gibili ni mama para namo ni kuya. Kasi mama ramay tigtawagan namo. Ma. Matawag na taon mi ma. Iba ko si mama ni. Da, si mama lagi. Hello ma. Nak. Ma, Ano diha, Maricar? karon pagid ko na inamdam ni mama. Nag-uol ko kay wa ka naman manawag na mo ni Kuya Josh. Maodi ay nga murag may nagpahinumdum na ako nga tawgan mo diha. Ma, nanawag lagi ka? Ay bago pa lang may nagsultis daddy ninyo Fidel. Gimingaw ko no siya ninyo ni kuya nimo. Duo-duo unya dito ni daddy ninyo Fidel ba? Dito sa bahay. Aron manglimpyo-limpyo sad mo dito day uy. Magsilhig-silhig mo sa tanan. Ma, wala ba si Kuya? Gisugo ni Lola? O di, ikaw nalayag to. Ha? Ma. Naganatuod og sagbot din sa among taran. Ako ang tapokon, niya akong dauban. Maricar, what is kuya ni mo? Gisugo man ni Lola, Dade. Mao ba? Dali sa taas, kaya na ko ihatag ang biskwit ni mo. Itsa lang, di. Ako lang sa uon, gikan mo diya sa bintana. Ayaw eh, magkagaba ang itsa ng pagkaon. Sa kanila eh. Dadi, asa man ang biskwit? Oh, sila lagi ni magpultahan, di. Mugawas pa makugbalik, kay mutiwas pa magkupanilig sa silong. Paminaw, Maricar. Wa kay si bisan kinsa nga sultihan ay atong buhaton. Kasabot ka. Kung may sultihan ka, bisan si Lola ninyo, pamat yung tamutan na. Ha? Kay
Unsa di buhaton nato dinhi daddy? Midre. Oh, daddy, iyo bastos man ka? Daddy, giyak ka man po nimo. Daddy, ay! Daddy! Daddy, giupuan man ko nimo. Daddy! Daddy, ayaw! nga girape ko sa akong ama-ama. Nisuway ko og sukol, apan unsa ray kusog nako nga bata. Ug gikan itong unang hitabo, nasundan pa sa makadagang higayon. Bisag naap ang akong mama, hilabtan gihapon ko sa akong ama-ama. Iya lang lipaton. Og dili ko makareklamo kay nahadlo ko sa bahad niya nako, nga patyon mi niyang tanan. May panahon nga nisuway nako og hikog tungod sa nahitabo nako, apan naluwas ko sa akong igagaw. Hangtod nga sa miaging tuig lang, grade 9 ako. Dalagan ako og akong birthday. Wa na ko kaantos. Unya, la? Uy, Maricar, di ka malagi. Di ba nauli mas mama ni mo? Ngag mauli na papauli umasab mo niyas inyo, ha? Ilabi pa karon nga adlaw ni mo. Nahinomdom di ay kala. Niya manggani, gihawan tatagman mo Bisaya. Kun mauna la, anilang ko mag-birthday ha? Oh ba? Ngay, naunsa man des mama ni mo. Wa maghikay para ni mo, maghikay manggid unta na. Mao ganing miuli, di ba? Ricar! Anong naa ka ba diha? Gibiya man yung mama ni Musbay. Dire-dire, sagas motor. Oh, dili ko! Musuko na karoon ako, ha? Dili ka ang pauli, ha? Sige, sige! Sige, doon ako manyakis! Nilabayan ti ka ng kaldero! Manyakis ka na ko! Unsay? La ka natawa na! Makapilan ako niya gilabtan! Walang mamasayod! Mauna masuko siya nga mula ang kulula. Halos diligay kadula ko mga igagaw na ako kay masuko mo na siya. Kapilan ako na niya labtis. Sa bata pa ko. Unsa? Ay! Animal! Balik! Balik! Ginoo ko! Nga nung ka man musulti dayon ini Maricar! Ay, nahadlok man ko sa iyang gisulti, ma. Mapamatyon tan niyang tanan. Kung may tuganan ko sa iyang gibuhat. Dili tatulong ang tawana. Ipapriso tayo siya. Unya, ma. Unsaon naman to nga nilayas naman ko na siya din sa to. Mapangita na ko siya. Dili ko siya lungang nantod nga madakpan siya. Madugta siya sa prisuhan. Nisuway pa og layas ang akong ama-ama. Apa nadakpan og napriso paghihapon siya. Gipasakaan siya og kaso sa akong mama. Upat ka kaso ang iyang giatubang karon. Apan wa pa mahuman og hearing kay dili manggid siya mo angkon sa iyang gibuhat diri nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mudaog kami sa among kaso nga ang among ebidensya maura man ang medikal o gasgas sa akong kinataw ang nakuha sa doktor nako. Ikaduhang pangutana. Matud sa among abogado, imposible nga mudaog siya kay doon na kuno may lig-on nga ebidensya. Mudaog kami nga di man gyud siya mo angkon sa nahitabo. Ikatulong pangutana. Nanganti ang akong ama-ama nga og kun makagawas pa siya sa prisuhan, manimaw siya. Kidnapon kuno niya. Angay pabagod na siyang paggawson, ana. Ikaupat nga pangutana. Nanganti sa ng mga kaliwat sa akong ama-ama nga manimaus ug magdumot sila sa among kaliwat. Pwede ba namo silang i-report aron kung unsay mahitabo sa among pamilya
sila ang angay nga mablame. Ikalima og katapos ang pangutana. Ningon ang akong ama-ama ug ang iyang mga kaliwat nga kun og mapildi kami sa kaso, mubali sila og kiha namo. Makabali na sila og kaso namo. Kanusa man di ay mahuman ang hearing aning kasuha. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maricar. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, kinsa ng mga naay emotional nga mga problema, naay mga maoy nga giagian karong adlaw ug karong mga panahon na huy ipadana lang ng inyong mga suwat bi ato ng storyahan atong pagahisgutan para masulbad na makwakwaan ng aligot-got ug kasakit si dughan din ha ay nagmugtok girl ay nagmugtok boy okay ra na no naa man gyud panahon nga dili ato nay kung panahon nga dili para ato no ato ginang dawaton ng mga ingon ana move on pag naay time no. Taga Bohol, ang ato ang letter sender, mga 20 years old ni si Maricar. Dini niya tinuod nga pangan, gi-alias ra ni nato, no? Unya, ang iyahang suwat, mga gipadani niya, kabahin kini sa iyahang kasakit nga nasinati niya sa iyang ama-ama. Ama-ama meaning stepfather, no? Dugay na kuno tong nahitabo, murag 2014 pa. Unya, karon maayo na lang, murag na priso naman to, no? Na moment sa to ato ang napaminaw pod sa drama, sa kahanginan. Kanila iyang dadi-dadi niya naunsa taman nga nagpabadlong man ni nya ning suway biya niglayas siya unya nadakpan og napriso nya gipasakaan nagkaso sa iyahang mama. Upat ka kasong iyang giatubang kuno karon wa panahuman ang hearing kay di mangyud kuno moangkon. Ang wa may kawatang mangangkon day di ba samot nagsadan kay moangkon na ay di tanggong samot prisuhan. Sige lang ato ning pagahisgutag tubago na imong mga pangutana. Unang pangutana, mudaog kaha mi sa among kaso nga ang among ebidensya maura man ang medical ug gas sa akong kinataw ang nakuha sa doktor nako. Okay, I think kasong rape man gid ni ang ipasaka no unya labi na kay minor de edad ka, dakong silot, dakong kaso kay statutory rape ang tawag ani. Kaning rape mao ni pag-abusar sa imong pagkatao no nga gihilabtan ka against your will. Unya makita man gyud sa medical na may gas-gas, na ay laceration ang tawag ana. Mo nay medical term, mas Dr. Obra dire pero I think he will agree with me kay naaman may medical legal medicine pod sa law no. Unya ato ang giingon ani nga ang evidence manggod nato sa rape kasong kriminal ni ha. Now kasong kriminal gani ato lang ning i-explain sa tanan para masabtan nila ang ebidensya bugat dapat. Nganuman tungod pod kay kung pananglitan manggod masilutan ang tao labi na kung bugat nga kaso sama sa rape, madugay baya siya prisuhan. Unya kung mapriso ka, of course you will be deprived of your right to life, liberty, and property. Unya kana bayang right to life, right to property, right to liberty? Usa na sa mga fundamental nga katungod nato no isip usa ka tawo nga dapat nato untang i-enjoy kung wa lang yun tay mga disruptions or dili na basta-basta ma-deprive sa atuas atong gobyerno kung wa tay kalapasan nga nahimo. Mauna nga kung kasong kriminal gani guys, ato ginang i-prove beyond reasonable doubt. Proof beyond reasonable doubt gani. Kana gani nga inig paminaw nimo kung ordinaryo kang tao, magtan-aw kas mga ebidensyang hukad din ha no atubangan nimo, wa gyud pagduda, wa gyud masking gamay pagduda, kumbinsido gyud ka without a doubt nga siya gyud ang ningbuhat ana. Unless ni angkon siya unya sa imuhang case Maricar, wa man nimo angkon imong ama-ama mo nang kinahanglan gyud ninyo iprobar no i-prove gyud na nato nga iya gyud nang gibuhat nga kalapasan nimo ug sa imuhang pagkababay. Now unsa man nga mga ebidensya ang pwede natong magamit para maka-establish tag proof beyond reasonable doubt in a criminal case, labi na kung kaso nga rape. Una is ang testimony mismo sa biktima nga maklaro niya og saysay nga bisag unsaon siyang pangutana sa iyang abogado ug sa pikas abogado
sa depensa, matubag yun niyag klaro, masaysay niyag klaro isip biktima sa rape, no, or sa pag-ubusar sa iyahang pagkababay, giunsa pagkabuhat. Ikaduha, of course, ang kanang giingon nato nga medical nga examination results to show nga naagi penetration nga nahitabo, nganong magasgas man na, nganong naa man ay laceration kung wa ka nahilabtan. So kanang imong testimony og ang medical examination report, physical exam, maunay mo coincide ug mopakita in reality nga naagyod nag-coincide gyud na nahilabtan ka, gipuwersa, gipugos ka ug tungod ana nagasgas ka, no? And there are other evidence also that could show, particularly also kanang mga psychological pud na exam nga kanang na trauma baron ka, among others, no? Daghan pa gyud kayo. These are just one of the evidence nga kailangan nimong mapakita, no, nga ma-prove gyud nimo. Kung naaman gyud untay mga witness nga nakakita baron nga gikag kwarto or gisud ka sa kwarto or pagkahuman atong adlaw, lain ang imuhang attitude, lain ang imuhang disposition, kanang mga ingon ana kutob sa mga pwedeng makatestigo, gamita gyud na kay para ma-establish nimo ang proof beyond reasonable doubt. Ikaduhang pangutana, matud sa among abogado, imposible nga mudaog siya kay do na kuno miligong ebidensya. Correct, and I also agree. Mudaog kahami nga di man gyud siya moangkon sa nahitabo. Kanang Maricar, of course, sama sa akong giingon nimo, kung moangkon manggod siya, humanang kaso, dili na mo kinahanglan mo probar. Unya, mapriso na siya, wa nay daghang storya. Way tao nga gustong mapriso, no, labi na kung ang iyahang silot life sentence. Kidako bugat man kay naimong kaso, life sentence man na, life imprisonment man na, reclusion perpetua to death man na, di naman na makagawas kalisod sa kahimtang prisuhan inday. Mo nang di gud siya mo angkon, maunang kamo inyo gyud nang pagpaligunon ang inyuhang ebidensya. Kana nga ning ingon ang imuhang abogado nga ligon, saling anak niya. Kaya usahay kami mga abogado no maka-assess man mi sa mga dokumento nga naana mo, sa mga testigos nga willing mo surti, musturya, musaysay sa ilang mga nakit-an, maka-assess pud mi kung ligon ba ang among kaso or dili. Ikatulong pangutana, nangante akong ama-ama nga og kung makagawa siya sa prisuhan, manimaus siya, kidnapon kuno kuniya, agay magud siyang pagawason ana, di na makagawas. Kay ini kahuman kaso makumbikto man na, diri-diretso na siya didto. Ayog kabalaka ug ayog kaguul ana. Kay imong abogado mismo ning ingon nga lig-on ang imong ebidensya. Ikaupat nga pangutana, nangante sa mga kaliwat sa akong ama-ama nga manimaus ug magdumot sila sa among kaliwat. Pwede ba namo silang i-report aron kung unsay mahitabo sa among pamilya, sila ang angay mablame? Pwede ra gyud kaayo. Lain na pud ng kaso batok sa ihang pamilya, no, nga nang bahad ninyo, nang hadlok, no, basin grave threats na, ipablatter na lang na diretso. Nganong di man sila mo angkon unsa man guibaut nimo, unsa puy makuha nimo ug imo nang himo-himuan una sa tanan, babay ka, gipakauwaw nimo ang imuhang kaugalingon, gi-expose nimo imong kaugalingon sa publiko, no, nga makibaw ang mga tao nga biktima kag rape. Timan dili baya tanan tao nga makadawat pa nato, no, nga kanang normal ta nga pagkababay unya imong girisgo. Dili ka ingon ana kabuang kung dili na tinuod ang imong gipasangil batok sa imong angkol kay unsa mo makuha nga ikaw na bahiran man gani pugka, di ba? Di sila maghuna-hunaan na ang mulaban gyapon sila sa ilahang parinting sad-an man, no, hindi lang ta sila manginlabot unta kay total na may hukom, di ba? Ikalima ug katapusang pangutana, ningon ang akong ama-ama ug ang iyahang kaliwat nga kung mapildi ni sa kaso, mubali sila og kaso namo, makabali ba sila sa kaso namo kanus aday mahuman ang hearing ining kasuha? Okay, wa ko kabaw kung asa namong dapita sa imuhang kaso inday, pero ang ako ana naaman tay Speedy Trial Act, no, unya naaman tay kanang speedy disposition of cases nga kung kasong kriminal gani nanay procedure ang ato ang mga Korte Suprema ug sa mga regional trial courts nato nga paspasa na gyud ang kaso, di na mo dugay ang kanang mga criminal nato nga mga cases, no, mapaspasa na gyud na. So sa di madugay ang panahon
panahon, no, depende ka na sa mga kakulian, usahay masakit ang huwes, walay fiscal, or wala pud ang pikas, nagi mga inana nga mapuspon. Pero gilimit na pud na, dili na pud na basta-basta nga pwede lang tabat. Well, they can kay kung damages, pero kung ang ilahang pag-dismiss anak kay kuwang, dili ingon nga kanang inosente siya, kuwangan baron ang ebidensya, di man kumaingon nga inosente siya, posible pa siguro maingon siya nga kuwangan ang ebidensya. Pero I really doubt it, no? Kay imong lawyer mismo ningon ligon man inyong ebidensya, imong saysay plus the medical will jive and go together nga posible gyud, no? Nga dakog chance nga makumbikto siya. Pero simba ko manggani, I don't think masumbalikan mo nila kay naamang kay ebidensya. Kuwang lang. And then that cannot tantamount to damages. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, hinghigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.